Ang youngest ko si Jackie. Jackie, si Mary. Welcome to our talk. Katong ganahan mo adto ha sa gutomon mo adto sa Hukari kung diin lamian ang mga kuan to pagkaon. Barato na bara lamian pa. Okay. Sige na, yung tiyan na naman. Ay, na. Problema sa pinsan. Kung siya po yung problema ko, pwede ko ba siya ipakulong? Oh, yes. Nakausap ko si Kutsihan.